Sugod sa Agosto 1, ang Mandaue City usa si paubos sa mas striktong Modified Enhanced Community Quarantine. Nunot ni Mi-apelar si Mayor Jonas Cortes sa IATF aron dili idayon ang pag-usab sa syudad sa quarantine status nini. Epekto sa ekonomiya o panginabuhian sa mga residente. Gikabalakan. Giingon nga minus lang ang case fatality ug admitted patients. Ang report ni Nico Sereno. Sa recommended quarantine classification sa buwan sa Agosto, lakip ang Mandaue ug Lapu-Lapu City sa ipaubos sa MECQ. Duha ka ang kini nga mas taas sa karon Modified General Community Quarantine o MGCQ. Nasurpresa si Mayor Jonas Cortes sa maong sugyot ug nakapangutana kung unsay gibasihan niini. Sa datos sa Project Balikbuhay, ikumpara sa Tri-Cities ug sa Cebu Province, labing menos ang Mandaue kung admitted COVID patients ang hisgutan. Sa case fatality una nga matay, labing gamay sab sa Mandaue. Matud sa mayor, sa mga dagkong ospital sa Mandaue, mayoriya sab kuno sa ilang mga pasyente gikan sa probinsya ug sa Cebu City. Ang ospital wa nay pilion. Mao na nga unfair na nga ngako lang unta datos ang basihanan. Actions and decisions must be made, must be data-driven. Napadala na sa mayor kagahapon ang ilang apelasyon sa IATF nga ipabilin ang kasamtangan nga quarantine classification sa syudad. Suma pa, dili kasugakod ang ekonomiya kung mag-MECQ ug daghan ang maglisod sa pagsira sa mga negosyo. Ang Mandaue ug ang magkuan ta sa strict fully implementa sa MECQ. No? Way public transport, asa man agi ang mga taga-konsolasyon. Ngadto gikas Bugo, no, Konsolasyon, Liloan, Danao, Compostela. Malaumon ang mayor nga paminawon sa national ug regional IATF ang ilang hangyo. Economy nga ma-isolate na to ang Lapu-Lapu ug Mandaue. Ang Lapu-Lapu being ang atong airport na asa Lapu-Lapu. Ang Mandaue mo'y corridor sa Metro Cebu. Nang Mandaue mo'y nag-host sa mga production kuan sa mga essential goods. So, grabe og impact. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.